Bigaon kaya ni Johnny sa mga bata. Suporta! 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 Okay. Okay, what's up mga Bigaon? Welcome back to my channel. This is DJs. Kumusta mga Bigaon, no? Before ta mag-start sa atong video, paki-hit sa subscribe button, hit the notification bell, and please follow us on our Twitter account at yanunglamad03 and my Instagram, Jake Ryan Leopoldo, and our Facebook page, mga Bigaon03. But before ta mag-introduce sa atong challenge or atong video, no? Tawagan sa nato tong mga ninang. Mga ninang, pasok! Damn, girl. Damn, girl. Damn, girl. Balon first from the bar! Balon first from the bar! 4, 3, 2, go! Maayong hapon. Maayong hapon. Bye. Kalma lang tang diring dapita, kalma tang tanan. Okay guys, no, so we're back and gikan lang minamalit og mga paraphernalias para sa mong video ron, no. So as you can see sana, ice, funky, then bingo. I know nga, sapat yaw. Wala kay respeto ka na video ko, okay? Back. Marag bibo ni among himoon nga video ron. So ikaw siyon sa istorya niyo sa tong video nga himoon ron. Sakit kayo na siya sa ilong bes. Ay Sakit ikaw. sa kamot. Tugwa pa. Lamig mo siya. See, so Tala man lamig sa imo day. Ako lamig ko ang kuha, di ba? so kita ninyo nga namin sa gawas, wala mi sa siyod, shoes, no. Kaya namin mga sagpo. So see you in a bit guys ha. Pag-ngunsanay na mo. Okay guys, no, so we're ready na. Tawagon na to ako mga kauban. Ninang Rico, ninang Leo. Pasok. Di na tayo magpatawag-tawag kayo. Di ba sa mga importante, mga tao, mga pinabuhi, no? Say, challenge na to, Ron. Ice, baby. Ice challenge. Wow! So, sabi ka sa nga game, no? Gunitin ang mga ice. Sirit na Paunahin mi, og pahilis ani nga ice. Pinagira sa kamot. Tanaw na to kisag kamot, mga una, mga bikog. So, pretty good. So, ready na ka? Put doon kasi nagsisag ka ng kuwan? Or Di, nakalay naratay time. Naratay Pilaman. mga 5 minutes na igo na mamatay atong kamot. Kabog na. Dahil sa mga Ako yung kamot lang ano. Hindi na kami. Ninong po nila. Okay, ready? Right. Oh, cheer ana imo. Woo! Ready? 4, 3, 2, go. Kasakit na sa kamot! Meron yung ang pagwala niya. Meron yung sobrang isip. Sakit sa kamot. Mura yung nagagawasan natin siya. Ako hapit. Okay, tanaw na ito kinsay hilis-hilis sa ito, no? Yes! Okay, si Leo Daog. So guys, no, see? Magiging guys among kamot. Ginugutan na ako. Challenge na mo kay Bonay na mi og hurot aning funky sa plato without using hands. So ang amorang kamot dila. Oh, kamot. Baba og dila ang gamit. Baba og dila ang Hoy! Sapa! Okay, so mga Bigaon, ready na mo? Yes. So on your march. Ready, set, go! Lagi sa hitin mo, kasa ko na James Live.
Tag-isa. Doa na kay doa. Hindi nag-isa. Nag-challenge. Nakita may daog. Be! Hoy! Taga! Naiso baloy! Bilib ko ano? My God, ulit si Ria. Pelinak ko. Okay, no? Ako'y daog. So, ang next challenge na mo, no, kay ang bingo. So, ibutang na mo dito. So, pauna na ibig tagtulo may kung kaysa una makahurot kinahanglan way gamit. Kamot. Pero pwede sa jasawon kay basin. Oo. Tagak diri sa Start na? Okay, Murag pick excited your ko, ano? bingo. Excited ko ni chocolate. Okay. Ah. Uli buhay kikig sa agtag. 4, 3, 2, go. Sorry mo. Baby! Aray yawa makapul. Ay, siya! Nagbong. Ay, kulirana. Nahuyok pa kasi siya. Kapit na! Kapit na kayo niyo! Tako ka. Lipungan. Ay, lipungan. Oo, nalalapit ako. Ay, kulira ka lang sa liok. Hindi ka makakasa sa video. Hindi ka makakasa sa video. Ay, awa na nung brad no. Kulira ni drama ka. Ito pa sa pa. Kulira. Di ka pwede ako arik. Kapit na! Alex na! Pisti magpakaon mo magpakaon. Ayaw. Ay! Challenge na is okay. Lamba! Sabi, pagkarang ganun daw ba? Kulera na yan ang ganun niya. Wala mas. Wala naman hindi. Hindi naman hindi. Yawa sakit na ulit ako siya. Magbong ka. Oh, hapit na. Ay, gisawa sinsa mo. Bungan! Kapit lang ka kuya laglag. Ikaw na! Nayawas laglag arang kaante ko laglag iyan ni Tegan si Matater. Oh, di ba siya? Ay mo. Kuya ol. Pangduhan kuya Rico.
Gawa. Sakit daw mata. Jimmy. Labuak ng labuak. Ay! Kulirawa na ka sa mata. Wala man sa dihawa. Ay! Kulira! Agad ko Kuya James. What? Kulira yawa! Winner Kuya James. Yawa, wala pag... Pakizong. So, daog ko. Mamtas. Kami ganun na ang isa. Uya, pod. Uya, raba na, nakaon na. Tagal ibang marapit. May mga puta. Sige na din. Okay, okay. Yeah! Sige na. Gatsak. I-try ko nung kaunday nga waya na. Sulpil ka mo. Ah! I-try ang kaon ba nga waya na. Iingkit ko niya. Nakalon. Hindi daw marinig. Okay, no. So, that's the end of our challenge. Ang daog ako. So, clap your hands, guys. Kaya ako'y daog. Mga bata, clap your hands. Okay, daghang salamat, no? Daghang salamat. Grabe kahoy sa ligog. So, So guys, if you like this challenge, pwede ninyo ko ng sa pa na? Utrohon? yeah, With sundog your mo, way, no? with your way. Tapos, Yeah. and Dara, man mo. please to subscribe to our channel, no? At, oh. To subscribe to our channel and Yeah. hit the notification bell para updated ka din. Hit the like button or comment below sa comment section para kung sa inyo ang gusto nga Okay na. ipagawa sa amo. By the way, no, thank you so much sa 178 subscribers. Nadagdagan isa. Yes. Road to 200. Okay, for... So, karon na mong target karong month no nga 200 subscribers na this month. I know mga Bigaon kaya ni Johnny. So, mga bata, suporta! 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 Suporta!